kininasab nyo Kuya Paul Bagyo mga apunin kanino guys sa idog mo guys nga ang sakramento sa kasal ang naagid sa Biblia nga gisugo kita sa Ginoo nga kinahanglan magpasakop kita sa sakramento sa kasal. Kung kamo mga Katoliko nagpuyo-puyo ikinahanglan ninyo magpakasal na kininasulat sa San Mateo Kapitulo 19 versikulo 1 hangtod sa 6. Pag santos kami niyo nakasulat dito gahiusa sa Dios sa dili kini mabuwag sa bisan kinsa gawa sa kami niyo. Mga guys, kaya kinahanglan mo patalinghog kita sa tawag sa Dios aron makapanalipod kita sa atong pagka-Kristiyanos ang bisan kinsa pangatake sa demonyo panulay ang gustong maguba sa atong pamilya o ganaang kalinaw sa atong tibok banay. God bless you guys. I love you more and more power.